kalibutan. Ayaw na paghingihan ang among kasalanan. Buhi kaluoy sa palubong. Diyos na labing damhana, palagain taon ang among kasalanan. O Amahan, Diyos na labing damhana, kasalanan. Ginoo, Diyos, magampo kita. Tungod sa kadako sa imong gugma o Dios, imong gihalad ang imong kinabuhi didto sa krus, aron nga imong maipakita dinhi kanamo ang kadako sa imong gugma. Niini ikatulo kalibo ka tuig na karon, nga alang kanimo mao ang ikatulo ka adlaw. Ikaw magabanhaw kanamo pinaagi sa imong dako ug kahibulungang kaalam. Kini nga kaalam magaiwag ngadto sa mga katawhan nga nagalakaw sa kangitngit, aron sa pagbawi kanila ngadto sa kahayag. Amen. In nomine Domini Supreme Divine Master Pope Gento Giabo Magister Nostri Salve Erebus. Mayong gabi, Luzon, Visayas ug Mindanao. Labi na gyud sa mga source of this divine wisdom, Supreme Divine Master Pope Gento Giabo ug sa mga nanay sa royal families. Mayong gabi dia Master. O sa mga kaubanan ng mga cardinals, o mga bishops, o sa tanang mga kaubanan sa Kingdom of Priest. O labi na gyud sa atong kauban dito sa Maryland, USA, di nato kalimtan kanunay ang ato ang madasigon o kanunay nga nagasuporta sa tumuluhaton, mao si Cardinal Ambrosio Rizani o sa ing kauban dito nga si Sister Gloria Uy. O dito po sa New Zealand kay Brother Jumuel Rodriguez. Mayong dapit sa kabuntagon dia sa Maryland kama buntag Buslaron, no? Mao na nga ito sa New Jersey kaya Brother Romy Kaamino. Kumusta dia igsoon? O sa tanan na dito sa New York, California, sa tanan mga kabanan na to nga makakita nga tong live Facebook. Mayong gabi, mayong buntag sa laing nasod o dinhi pod sa Bye Leyte sa Oscar kay Oscar Rodriguez sa iyang mga pamilya. Mayong gabi dia. Og dito kalimtan natong igsoon dito nga si Bishop Arturo Amabas sa Seminara Antique. Mayong gabi dia kanimo Bishop o sa imong mga pamilya. Imong imong mga kaubanan dia sa imong panimalay. Mayong gabi dia dapit sa gabion o sa atong kaubanan dito sa San Pablo. O dito po sa Mulabe, sa Samal Davao. Sa pamilya ni Master dito, mayong gabi. O sa tanan na lang no, mga kaubanan na to, Luzon, Visayas, Mindanao, kung balikon, mayong gabi katong tanan. O karon mao na po dato ang sumpay sa tong programa sa kagahapon sa Sabado, alauna taman sa alas 2 o karon Domingo. Gikan sa alas 6 taman sa alas 7 sa gabi. Nakig-uban ako kanyo ng igsoon. Mao gyapon natong programa sa ngirian sa mga saserdote sa pagbutiag sa kaalam sa Ginoo nga natago sa dugay ng mga kapanahunan. Mao nga kamo nga nagapanimati sa kanunay, nagasubaybay, nagahatag og panahon. Ini atong programa, nanginaot ako nga dili kamo mapulan sa pagpanimati nini o ginaot nga mudako pa ang inyong pagpaningkamot nga makasabot niini sa pag-analisar o sa kaplag sa tinuod nga hunahuna sa Ginoo kung unsa gayud ang tinuod na kaluwasan sa iyang mga katawhan. Mao nga kini nga programa
nga gimugna sa mong mahal nga magtudlo sa Pamiliban Master Pope Junito G. Yabo. Ato kayong tagaag pagtagad tugod kay mao kani ang gihatag kaniya pinaagi sa usa ka planawon o sa mga damgo nga ang Dios nakisulti kaniya og naghatag og tinuod nga husay sa mga pulong diya sa balang kasulatan o sa mga sambingay og lamin nagyud sa sukod sa mga panahon. Mao nga sa walay paglangan atong ipadayon ang mga husay. Sa kagahapon akong gisgutan ang giingon dia sa Jeremias 31 bersikulo 31 ngadto 32 nga ang Ginoo dunay tugon og siya naggama na pod og bag-ong tugon. No? Mao na nga kung ato i-trace kaniadto dunay siya tugon na gama dito sa mga katawan sa Israelitas nga miguwa sa Ehipto og pag-abot nila dito sa Sin. Dito sila gitagaan sa Dios og balaod, no? Itugon si Moises sa usa ka balaod diin tungod silang pagbagulbol kawan sila makaon pag-abot dito nihatag ang Dios kanila og karne sa gabi katong pugo kanang quail, no? O sa pagabuntag kanang mana. Og nibalaod ang Dios nga sa ikapito ka adlaw wala sila makaplagan og kinahanglan mapahulay sila og dili moguwa silang tagtagsa ka mga balong-balong. Mao na ang tugon dito katong gitawag dayo nga adlaw igpapahulay. So ato man nahusay gahapon nga dito dayon sa Hebrehanon 4:8 isulti dito nga kung si Usoy nakahatag pagpahulay dili daw ta magisgot ang Ginoo og lain pang adlaw. Manang ipamatud-an nato sa pipila ka mga bersikulo sa kasaysayan sa kaniadto nga ang laing adlaw nga gipamatud-an ni Pablo nga niyon sa karong adlaw mao katong adlaw nga unang adlaw sa semana nga diin sa seremonya nga gama ni Kristo ikapito kato ka adlaw sa Pista sa Tinapay nga way libadura nga diin ni banhaw si Kristo Hesus nga mao iyang ipahandom sa iyang mga tinunan. Handuman niyo kani alang kanako. O sa Marcos 16:9 may banhaw si Kristo sa unang adlaw sa semana nga mao ikapito sa Pista sa Tinapay nga way libadura nga ang mao nga pista aduna kanay tugon ng Ginoo nga ang dunay balaang pagkatigom sa unang adlaw o sa ikapitong adlaw dunay balaang pagkatigom o walay pagabuhaton ngawas lamang sa pagkakanon. Muna nga pwede na maglungag kay wala laing pagabuhaton gawas sa pagkakanon. Muna ang adlaw ipahulay nga gi-practice sa mga tinunan ni Panginoong Hesukristo. Muna ang mga apostoles magtigom sila sa matag unang adlaw sa semana og naabtan ni Pablo. Og dito na ipamatud-an ni Pablo nga katong adlaw ipahulay giingon dito sa Dios nga dili sila makasulod niini kay nanumpa ang Dios ni atong mga amahan sa mga Israelitas nga dito sa Sinai 40 ka tuig silang nagpakasala kay nagbangutan ang Ginoo og nanumpa ang Dios tungod silang kalapasan nga dili sila kasulod sa akong kapahulayan. Mo nang gamugna ang Dios matong pa ni Pablo gahisgot ang Dios og laing adlaw og karong adlaw. O mao tong adlaw nga kung atong sayron sabto na to managtiguman sila sa unang adlaw sa matag semana og kana mao ang unang adlaw sa kaniadto nga Yom Rishon og karon sa ato ang panahon mao ang Sunday o Domingo unang adlaw sa kalendaryo ni Gregorio. Mao na mga kaigsuonan nga kaning adlaw ipahulay karon sa Ginoo aduna nay laing adlaw. So mala sa Hebrehanon 4:8 kung nakahatag pagpahulay si Josue sa mga katawhan dito sa mga Israelitas, dili na unta magisgot ang Dios og lain pang adlaw. So kay lain mang adlaw, so lahi na gid pod ang ngalan niya na. Mao kana ang gitagaan nako husay kagahapon mga igsoon, no? SME review lang kana, no? Mao na nga kini nga kaalama kaingon ta nga talagsaon pinasahi kay ang among pamatuod, kompleto, detalye og naagay sa balang kasulatan. Pero wala tayo mabasa litra por litra ang nag-ingon niya nga ipahulay nga Sunday, pero sumala sa gisulti sa balang kasulatan ang katong namao hadalom halayo kayo kinsa may makatugkad niini. Mao na nga tulog karon ang balang kasulatan. Og matod pa po ni Pablo ang among kaalam dili hingpit. No, ingon na among paghimog propesiya apan ko ang hingpit maabot ang dili hingpit igahikling na lang unya. So kanang nasulat sa balang kasulatan labi na gid sa New Testament, dili ta kasiguro nga mao na hingpit na kaalam nga moingon ta litra por litra kinahanglan mabasa diha sa balang kasulatan kay matod ni Pablo ang ilang kaalam, ang ilang panghimatuod dili man hingpit. So naay wala masulat diha sa balaang kasulatan. Og kung ang hingpit moabot,
Ang dili hingpit igahikling lang una. So dunay mo abot nga hingpit nga kaalam o kana mao ang espiritu sa kamatuoran nga siya magasulti sumala sa iyang madungog. So diktasyon kini. So adunay magsangyaw sa Ginoo nga ipadala sa kalibutan karon kay katulo ka adlaw naman ni Kristo nga siya magasulti sumala sa diktasyon sa Ginoo. Unsa man paagi? Sa unsa nga paagi ang Ginoo dikta, no? Sumala sa balang sulatan nga ang Ginoo magadikta usa ni ana sa mga panan-awon o ang sunod ni ana mao kanang mga paagi sa damgo. Kaya ang Dios makigsulti man sa mga tao silang halalom nga katulugon. So mo na makisuan ano? Maunay tinuod diha nga husay nga kinahanglan kita open-minded o makasabuta sa dagan sa istorya sa kapanahunan o sa plano sa Ginoo kung atong itandi ang nasulat sa balang kasulatan o sa kasaysayan sa kalibutan o labi na sa atong kasaysayan ining present ato nga situation karon kung unsa nang adlaw karon sa atubangan sa Ginoo aron dili kita mahimong maot sa iyang atubangan. Kung gisaway niya mga serdotes kaniadto nga mga maot sila kay mailang sila muhubad sa dagway sa kalangitan kung naay bagyo sa kapanahunan kung naay ting-init apan dili sila kabalo muhubad sa dagway sa kapanahunan karon. O kung mubalik pa si Kristo sa maorang pagi, ang katong 490 years, mubalik siya maorang hapon, no? Magisgot siya og kapanahunan. Og dili na sa magsangyo pinagi sambingay karon. Kay matod pa niya, siya nagasultig sambingay sa kaniadto apan moabot ang panahon nga dili na sa magsultig sambingay kundi sa yano gyud nga masabot na gyud yano na gud malabi na gyud mahitungod sa amahan. So mo na makigsuon no? Mo na nga kanitong topic lahi kini sa uban nga mga kaalam nga inyong dunggan kung sila kargado sila mga ebanghilyo kung saan ang tao makabig pagbalik pagsunod sa Ginoo makilala ni Kristo o saan ang tao nga tudluan aron mo biya sa mga di mayo binuhatan, no? Labi na sa mga bisyo nga di mayo. Wala man problema, okay ra man na siya. Kay mo man na po importante sa tao nga magsubay sa mayo nga gawi, kay mayo yung buluhaton, mayo nga kinaiya, no? Para malis po ning krimen sa kalibutan. Pero lugay naman god, no? 2,000 years nang nilabay. So mo na nga kinahanglan tagaan na tog panahon ang gisulti ni Panginoon Jesucristo nga ang yang templo nga yang ipaguba dito, guba kanin templo og sulod sa tulo ka adlaw iyang pagatukuron og ang templo nga iyang gipasabot mao iyang lawas. Ang lawas ni Kristo iglesia man na. Mao na nga na may tulo ka adlaw og sumala stagna sa Hosias 6:2 nga tapos sa duha ka adlaw ipahuli niya atong kinabuhi og sa ikatulo ka adlaw kita iyang pagabanhawon. So na may sukod gihatag si Kristo. Coincide man kayo sa tulo ka adlaw. Munang gikan sa Millennium 5 din si Kristo migwa dito, nagsangyaw, ibautismuhan ni Juan Bautista. Millennium 5 kadto. Sumala sa kasaysayan sa history. Muna nga mag-isip kada og 2,000 ka tuig, Millennium 5, Millennium 6 nilabay na. Og ang Millennium 7 mao kani karon, no? 2,000 years nang nilabay, 2025 na kita sa amuang kalendaryo o sa kalendaryo ni Gregorian, Gregorio 2026. Kay maayo pa man ang New Year pohon. Kibalin sa ilaha. Muna magsuonan nga kami nagaisut karon, nagapagpadayag ni katulo ka adlaw ni Kristo kini pagkatumano na ang mga plano diin mao kana ang saad ni Kristo sa kaniadto. Kay siya nagasultig sa bingay sa kaniadto apan karon magasulti na sa yano gayod. No, mao na nga itug-an na niya ang kamatuoran. Ug mga sa kigsuonan tuod man no, nagasulti man kita og mga pulong nga matawag tog sambingay o gitago sa Dios, no? Doon natin pagaisgutan karon nga mooy hinungdan nga nagpalig-on na ining Kristyanismo. No? Kay dili na to ikalalis nga nitindog ang Christianity sa kalibutan. Tinuod man nga si Kristo ang founder nini, si Jesus Christ ang founder nini. Pero kinahanglan musubay ta sa kasaysayan kung giunsa kay ni Kristo pagtukod ang Kristyanismo o giunsa niya pagdefend o giunsa niya nga kini molahutay hangtod karong mga adlaw. Kaya atong nasayran nga kanang Kristyanismo, kanang mga tumutuo ni Kristo sa kaniadto gipanglutos kana hangtod sa kamatayon, gipang embargo pa ang ilang mga property sa ilang mga simbahan. Mao na atong tan-awon tukion karon aron matagaan kita og overview highlights ning atong pagtuo nga Christianity, no? Nga atong pagka-Kristiyano, magkabalo pa ta sa background na sa kasaysayan. Tinuod man nagkalaing mga sikta karon. Ug ang naguna nga sikta kanang sa gitukod sa Roma, no? Mao na nga atong tagaan kay sila may tahasan sa Ginoo sa maong papel. O dapat pod kita pod nga mga tumutuo ni Kristo
makabalo po ta sa unsa nga paagi nga kaning Christianity karon ni kaylap sa kalibutan o kinsa ang gihimo na po ni Kristo nana nga pundasyon. Mao man gina, ato man ginang kinahanglan tukyon kay karon masayo tas kaysayan nga kita nahibalota kung yun sa pagtukod ang Christianity subay pigila sa balaang kasulatan o kinahanglan mapamatud-an sa kasaysayan. Kay di man pwede nga doon natay ambakan nga kasaysayan, doon natay ambakan nga tao kay aron lagi ilihis na to ang kamatuoran, no? Kay marag ilihis mo gani karon, doon na sa katawo nga importante kayo apan gilihis nila. Naguna nga Kristiyano sa kalibutan apan ilang gilihis. Wa nila giangkon kini tawhana nga moy dako kayong tao sa kalibutan nagipili ni Kristo aron mapabarog ang Christianity. No? Nagi sa kaalam sa umahal magtudlo, iya kaming gitudloan ini. Doon natin mabasa diya sa balaang kasulatan. Agingon diya na sa sulat ni San Juan, kapitulo 14, versikulo 16. Tumbasahon. Mao kani ang gipamulong ni Panginoong Jesucristo sa Jerusalem. Atong basahon sa Juan 14:16. Og ako mga muyo sa amahan, og kamo iyang paghatagan og laing manlalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ngano ako ning paambit kanyo karon mga kaigsoon tungod mao kani ang bag-ong gihatag sa mahal mo tudlo. Latest kani nga kaalam nga husay ang gihatag kanamo. Mao kani ang usa ka dako kayo natong basihanan. Ang kani nga bersikulo ha, duna di ay gitumong si Kristo ani ngambang lalaban nga aside niya no. Maliban sa kanya may isang tao nga nahimong katumanan ni ining sulata sa balaang kasulatan. Aron may bawaan na to. Kung asa kani mo tumbok sa pinagi sa kasaysayan sa kaniadto. Atong balik ko no. Matud ni Kristo Jesus, ako mga muyo sa amahan ug kamo iyang paghatagan og laing manlalaban. O tanawa ngano ni sulti man si Kristo ana nga mga muyo sa amahan og paghatagan og laing manlalaban, ha? Ngano nasulti man siya tungod kay naibalo si Kristo sa iyang papel sa Daniel 9:26 nga tapos sa kanuman ng duha ka semana o 62 weeks times 7 na siya kay 7 days in 1 week, so mahimo ng 434. Mga tuig na sa formula sa Ginoo. No? Tapos sa kanuman ng duha ka semana nga 434 years ang Mesiyas pagapatyon. So dunay tagna sa balaang kasulatan sa Daniel. Mao na hinungdan nganong si Jesus malansang gyud sa krus, nganong si Jesus mamatay gyud sa didto sa Jerusalem. Mao na bisan unsaon naghangyo ang Ginoo sa kanyang ampo sa espirituhanon nga bahin kay material man to ang lawas, ang espiritu na sing lawas nagpakita gyud sa pag-ampo bisan ang Dios na sing lawas. Pero ngano nga wala matugtan sa Ginoo espiritual bisan sa kanyang ampo ipalakta ang kupa nganong wala tungod kay nakatagna na si Daniel 9:26 nga ang Mesiyas pagapatyon. Kung dili mamatay si Jesus Kristo dito sa Jerusalem, dili matuman nga siya Mesiyas. Unsa man kriteria? Kinahanglan nga ang Mesiyas, kinahanglan nga siya mamatay kay matud diha ang Mesiyas pagapatyon. Kung dili siya mamatay, dili siya maila nga Mesiyas. So yung nga na ka kulba tong papel ni Jesus. No? Kita ka makahimo ka tato nga aron mahimo kang Kristo. Kinahanglan mamatay ka. Dili basta-basta. Gidawat ni Kristo isip nga halad. Mao tong nahitabo to siya. Tuman sa tagna sa balaang kasulatan. Munang kanang balaang kasulatan, dili gina basta-bastahan, no? Balaan kayo. Liban kay gama ni Daniel dito pa sa Babylonia, nabihag ang mga salitas, mga Hudyo. Nga gikan 606. Dito si Daniel, ligwa si Daniel, gama sa propesiya. Pila pa ka century ang nilabay, no? Kang mga tuig. Dahil abot dayon dito sa pagkatao ni Jesus, perting layo ana. Pila na ka 100 years na ang labay ana. Dayon dito pa natuman ka na. Kasulon ang tagnaa nga ang Mesiyas pagapatyon dito kang Hesukristo. Walang tagdugay ang tagna diya sa Ginoo apan tinuod nga natuman. Kaya may problema sa ginugdugay kay naman wa may kamatayon ang Ginoo. Sa may magbuot kog pila ka tuig ang palabyon ay matuman. Pud na pa mga propesiya nga dali ra pud natuman. Pero kato gidugay yun. 434 years gikan sa pagpahuli sa Jerusalem. Muna nga 26 AD
Pero wala sa mamatay dito dayon kay ngano man doon na may usa ka semana pagmatuod mo na sa territory AD sa nalansang sa cross dito sa gitawag nga Kristo. Karon nisulti sa dinhi nga tungod kay mamatay man siya, matud pa niya mga muyo sa samahan, paghatagan og laing manlalaban. Tagaan dag mga laban kisay tagag mga laban kadto ngingon niya nga kamo katong tumutuo ni Hesus Kristo dito. Padalaan niya mga lalaban nga magapakig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Na forever makig-uban. Kaning nga mga laban forever ni sa makig-uban. Buot pasabot nga kung kaning mga laban mo abot ano makiglabanan ng ganing mga magtutuo ni Kristo ni Kristo ang mga Kristiyano. Nga di na gid maputol ba nga sa gunso na gid nga mo exist na gid ang Kristiyanismo hangtod sa kahangturan. Wa na gid persecution, wala na paglutos, wala na pagpatay. Hindi man dalim ang kahimtang sa mga Kristiyano sa una. Matong balikan ng kasaysayan, ang nag-una nagsangyaw si Kristo, nangita sa human na bautismo si Kristo, nangita sa dusi, o nagsugo sila sangyaw within 7 years. Pagka 33 AD, gilansan sa krus. Dayon yung mga apostoles mo ni padayon sa mga misyon. Apan, unsay nahitabo sa mga apostoles? Gipanglutos gapon sa mga lugar nga ilang mga adtuan dito, dunay hari nga musupak nga dili muuyon, patyon sila. Gani ipangpanitan pa nga buhi ang ubang mga apostoles ana, ubang giputlag ulo gidunggab, no? Mao na ingana kalisod, ingana ka sakit ang kahimtang sa mga apostoles sa una. Nangahurot ka sila kamatay. Nabili na to si Juan Evangelista, gipainom og hilo, lason. Apan kay wa man namatay, mao tong gibilanggo lang siya sa pulo sa Patmos. Ug dito siya natigulang maayo hantol nga dito sa na wala kinabuhi tungkol sa katigulangon na niya, wag sa mamatay sa persecution o kanang pagpatay nga tinuyo, kundi namatay sa natulang nga pagkamatay. Pero nakahimo isa nakasulat sa mga libro kanang pinadayag. Mao to si Juan Evangelista. So mao na kahimtang sa Kristiyano sa una. Nga gikan dito ang lutos nagapadayon. No, nagawas tong mga emperador silang Nero sa una, silang Trajan, hantod kay Diocletian. Grabe kang ngilad ang nahitabo sa mga Kristiyano sa una. Bisan tudog gipangpatay sila, nagpadayon gyapon, nagtago-tago og simba dito dalom sa langob, nagtago-tago, masakpan sila, pamatyon, pakaon dito, ibutang dito sa arena. Dito sa Roma, naidako silang arena dito. Nga kanang awayan na sa mga gladiator, sa buhaton dito, sila po dito, dalon dito, magtanaw ang mga Romano dito, ipakaon sila leon. No? O di ba pasabungon sila mura og manok. Paunayon, itrining away dakon pasabungon una mga gladiator. Ingana kalisod, ingana ka sana kangilad dili masabot o gabing paglutos, pagdagmal sa mga nituo ni Kristus kaniadto. Punan pa nga katong mga Hudiyo sa una, mga serdote nga mo lutos pod, mo patay pod nila. So duha ang nahimong kalaban sa mga Kristiyano sa una, mga saserdote dito. Sa kaliwatan ni Levi, gipanglutos sila, apel pa kani Pablo lutos. O katong mga Romano, ha? Perting pagkapaita ang kahimtang. Muna sa una-una ninyo, apostolis ba ang gisaligan ni Jesus nga mapatindog ang Christianity nga mulahutay kay hangtod karong adlaw? Apostolis ba niya dito ang mga tinunan ba ang nakadipinsa ni ang nakaprotekta ni? Dili. Ha? Klaro kasi kay saya nangahulos lang kamatay. Tuod ba nabilin nila mga tinunan nila mga tinudluan ng mga magtutuon na bilin tuod, pero ang pagpatay nagapadayon. Kung wala ang mga laban nga niabot, ha? Kung wala matuman ang kaning gisulti ni Kristo Jesus nga magpadala sa mga laban, hurot ang Kristiyano sa kalibutan. Hurot dito sa Jerusalem, ipangdala sa Roma, gipamatay. Tanan nga nasangyawan sa apostoles sa laing mga lugar, gipamatay, gipanglutos, persecution. Ha? Mga dako kayo papel. Kani masayod ta ining giampo ni Kristo, kaniyang gihangyo sa amahan, ay sermo tong amahan God, espiritu niya sa iyang lawas. So ipagari pag istorya ron na ba istorya ang Ginoo sa balang sulatan. So kung wala matuman kaning pulungan ni Kristo, nan wala dili kaabot ang Kristiyano karon ani mga panahon na to. Hurot, patay tanan. Mabilin pagano na lang mabilin. O kanang mga Diyos-Diyosan nila. Ha? Ang sa mga Diyos-Diyusan, itong labi na sa Babylonia, ampo sila og mga planeta. Sa Roma, ampo silang Saturn. Walang tawag Saturday, kay Day of Saturn mo na. Ampo silang Mercury. Ang mga Diyos-Diyusan nga, ipang ampuan nila. Na,
og wala ni mga laban. Muna atog yung tagag panahon kanang giingon ni Kristo diri nga mga muyo samahan o kamo iyang paghatagan og laing manalaban nga makig-uban kaninyo hangtod sa kahangturan karon. Unsa may husay sa mga mutudlo niini nga tinuod gayud kayo. Ato dayong tan-awon, ha? Ang emperador nga maglulutos sa kaniadto gikan nilang Nero trahan og adto sa panahon ni Diocletian, no? Dito sa panahon ni Diocletian sa 284 nga nahimo sa didto nga emperor, gidak-an kay siya sa Roma. Sa ilang ginsakpan, mga tipo kalibutan ilang gisakpan gud. Dako kayo, magpadala siya og mensahe sa pikas nga gingharian niya, imperyo sa iyang nasakpan nga mga naso, magpadala sa mensahe, peting dugaya maabot. Iba pa may cellphone sa una. Pa internet. Kuan pa na kanang magdala ka ng telegrama, magdala ka ng sulat. Dry seal ana rin. Dumay suguon nga messenger magkabayo padlong nito sa dapitang mga nasod yang gusto niyang tagaan nato yang mensahe o iyahang balaod. Perting dugaya, perting pagka dakua kaysa iyang ginsakpan. Muna nakunahuna siya nga iyang bahinon. Muna mga 286 gibahin niya ang Roman Empire. Ilang gisakpan nga mga nasod pinakuha. Kan kay mga nasod ilang gisakpan na to. Islam may kaupat naging harian. Ikan sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia, and Roma. Gibahin niya. No? Gibahin niya. Itawag niya West Empire o East Empire. Na dito sa West Empire, dito niya gibutang ang usa ka emperador ang gitawag og si Maximian. O dito niya gibutang si Maximian. No? Tawag din sila gitawag sila Augustus, no? Tawag sila may kanang sa kun ani pagka 293 ani imbis duha ra sila dito kay si Diocletian sa East Empire, sa West Empire si Maximian, pagka 293 nadungagan. Doon na sila gitawag og Junior Caesar. Sila Augustus silang duha. Nasa sila position as Augustus. Ang ilahang vice nila, vice emperor tagon og Caesar. Dito dayon si Constantius the First Chlorus sa West Empire nga mao ang Caesar ni Maximian, og diri sa East Empire nga si Diocletian ang iyang second in command niya nga Caesar mao si Galerius. So gitawag dito tetrarchy, rule of four. Dito dayon nga dunay upat ka ulo ang Roma. Tetrarchy. Dito dayon nga dunay upat ka pangulo. So ang labaw dito Augustus, si Diocletian ug si Maximian. East Empire o West Empire, duha. Nandiyan ang uso ng mga vice-vice, no? Diyan ang uso na. Nitabo na ito, itong subayan ng kasaysayan, sa pag-retire na nila, yan, retire mo na yung duha, si Maximian o si Diocletian, retire na sila, nadungan sila retire. No? Sa 306, dito na. Ang dire sa East Empire, no, si Diocletian, automatic ang nipuli niya si Galerius. Mo to nahimo dayon nga senior Caesar Augustus ana, mo nahimo puli niya. Dire sa West Empire si Maximian ang iyahang ikaduha si kaning kaman si Constantius Chlorus, mao ang automatic nga puli niya in kaman. Mo to nahitabo kay retire man siya si Maximian, si Constantius Chlorus ni puli. Dayon, doon nahitabo nga gubat din sa West Empire. Nahitabo nga kaning si Constantius na nasamdan sa ilang gubat. Gubat sa una, pinsingay man to. Nasamdan sa gubat, against sa barbarian, sasamdan siya. Ang katong Samara, ikamatay man niya. Ato lang po nga nauban yung anak nga si kasi yung kauban, si Constantino. Mao na nga pagkamatay niya dito sa atong gubata, automatic ang mga sundalo ni Constantius Chlorus gi-appoint nila nga ilahang emperor si Constantino. Mo to si Constantino ang nahimo dayong emperador nga elected sa mga sundalo dito, sa sundalo ni Constantius Chlorus. No? Samantalang dito sa East Empire, dito si Galerius. Ang sunod niya si Licinius. Dire na itabo din sa West Empire, doon na nahimong rivalry. Nahimong rival. Tungod kay
Kaning si Maximian, doon na may anak nga si Maxentius. Nga gusto po nga mahimong emperador sa West Empire. Tungod lagi kasi anak ni Maximian. Gusto sa mahimo. Nga gi-appoint siya sa mga senador dito. So karon nahitabo na yun Kaya si Constantine gi-appoint mas mga sundalo sing amahan, nahimo silang rival. Nahimo silang karibal silang duha. Mao nang doon na gitawag nga battle in the Milvian Bridge. Dunay battle sa Milvian Bridge. Dunay gubat nga nahitabo sa Milvian Bridge. Lahi man sa una kay di man election sa una, patay man ang election sa una. Kinsa mabilin buhi mamahimong hari nila. Muna naggubat. Pero sa wala pa mahitabo ang gubat, sa 312 man na, sa October 27 anang gabi dunay damgo si Constantino. Dinhi na rin migawa. Dinhi na migawa ang mga labang nga ipadala ni Kristo. Kaya kanina si Constantino usama ni kapagan nga iyang Diyos adlaw. So karon sa iyang damgo nakita niya nga adunay cross ibabaw sa adlaw. Nga sa tiilan sa cross dunay nakasulat sa Greek language nga Intoi Tonika. O sa Latin pa na in hoc signo vinces. Sa English, by this sign thou shall conquer. Tuod man, kaya na may adlaw po dito, na nutuo man si Constantino adlaw. Sa walay pagduha-duha, gi-apply ka na ni Constantino sa mga sundalo. Sa mga sundalo nga milaban, mituo niya, gipang-apply niya, gipang-krusan niya, ang taming, o ang mga sanina, ang mga ilang armor na sang lawas, na gipang-krusan niya. Pagkaugma sa October 28, 312, niabot na yun si Maxentius nga doon na po'y dala nga mga sundalo. Nag-away sila, kumbati sila. O ang idaog sa kumbati, si Constantino. Muna nga, nahimo nga Emperor si Constantino nga wala na sa kontra dito sa West Empire anang October 28, 312. O pagkasunod nga tuig niya na sa 313, nahimo na po nga Emperor si Licinius dito sa East Empire. Nagkasinabot silang duha. Kaysa kaysayan ani ang isuon ni Constantino, gipangasawa man ni Licinius. Mao na nga nagkasinabot sila, doon na sila gihimo dayon nga Edict of Milan. Okay, dinhi na dayon. Ang katong Edict of Milan nga mao ang gipropose ni Constantine the Great, nakabutang dito nga toleration of religious rights. But pasabot na yun dawato na ang pagtulunan ang mga relihiyon, no? Ang religious nga pagtuo, religious group, dawato na sa Roma. Dito dayon nga nahimo dayon nga legal ang Christianity sa Roma. Kay toleration naman of religious rights. Wa naman basta kay nakay gituhuan dia isang yaw nimo dili naman kadakpon, dili na kapatyon. Dito na gasugod sa 313 sa Edict of Milan nagipirmahan ni Constantine the Great nga emperor sa West Empire og ni Licinius nga emperor sa East Empire. Dito na hitabo na sa 313 sa sunod nga tuig. Nga human nakita si Constantino ni atong cross nga dunay nakabutang sa tiil nga by design thou shall conquer Intoi Tonika. Dito gasugod ang gitawag nga manlalaban. Kaya dadtong dapita ang mga Kristiyano sa tibuok kalibutan sa Roman state dili naman sila dakpon. Ang mga butang nga gipangkumpiska sa ilaha, ilang mga simbahan, mga gamit gipamalik sa ilaha. Nahimong legal dito dayon ang pagsangyaw sa Christianity nagsugod og kaylap. No? Ingana ang katumanan ni ining manglalaban nga gihangyo sa Ginoo, gihangyo ni gipangamuyo ni Kristo Jesus sa amahan ang manglalaban nga makig-uban, mao kining si Constantine the Great. Dili basta-basta nga manglalaban tungod kay emperador siya. Emperador siya, magbubuot siya sa imperyo sa Roma. So atong panahon na duha pa man sila. Kay siya man ang emperador sa West o si Licinius ang emperador sa East Empire. Nagkasinabot sila sa 313 tong Decree Edict of Milan. Apan, pag-abot sa 324, pag-abot sa 324, nag-conflict ni silang duha. No, kinsa gi mabilin nilang duha nga mahimong sole emperor. Nagkabikil silang duha.
Mao na nga nahitabo ang unang away nila sa July 3, 324 dito sa Battle of Adrianople. O ikaduhang battle nila sa Hellespont. O sa ikatulo, Battle of Chrysopolis sa September 18, 324 dito na gid napilde sa Ilisinyos. Nagikan sa July 3, July, August, September 18 nilang ginubatay, pininsingay, napilde sa Ilisinyos. Mo na nga si Constantine the Great nahimong sole emperor sa West Empire o sa East Empire. Mo nang nausa pagbalik ang imperyo sa Roma. Sa 324 September 18 sa pagkadaog niya sa gubat batok ang Lisinyos, nahimong sole emperor si Constantine the Great. Dito sa nahimong the Great. No? Nausa niya pagbalik ang Roma. Siya ang sole emperor. Mao na nga wala na gyud. Wa nay gikan niya adto. Wala na gay emperador nga ni Pole aron sa paglutos sa mga Kristiyano. No? Gikan dito kay Constantino. Hangtod karong mga adlaw. Si Constantino ang manglalaban nga gimamatud-an sa malmong tudlo sa Divine Master Pope dinito Diabo ang Juan 14:16 kay matud niya ang Ginoo man ang nagpahibalo niya niini. Nga kanang Juan 14:16 si Constantino di ang katumanan. Kay nakita man sa panahon nga si Constantino gapas-an man sa cross. Nya kanang cross kay Kristo man na. Mao man ay simbolo ni Kristo. Kay di man gilansang si Kristo Jesus. Muna mo mahal magtudlo, dili na mo sangyaw, dili na mo husay kung dili walay panahon ipakita ang Ginoo kay hadlok sa masayop. Kay dili sa mo pareho anang uban nga guli yung interpretation ra isang yaw na yon, i-declare ra yon dili siya na. Gusto niya kay nangita sa kamatuoran ng kaluwasan kanang yung gikan gid sa utok nga tinuod gyud ka sa Ginoo. Kay aron dili sa masayop. Kay mo na yung ampo nga dadon sa pagkamatarong. Ay ang Ginoo may net mabalo sa unsay matarong. Muna puting tinuura kayo. Ninyo kayong balansiyan, pating tinuura dyo kayo. Wa kay 100%, 1,000,000% nga ang kaduha mga laban nga gisulti ni Kristo Jesus, ang katumanan si Constantine the Great. No? Dili kay basta ka usalang ka ordinaryo nga tao. Muna tinuod nga ang tumong ni Kristo sa kalibutan, gobyerno. Kung wala patya si Jesus Kristo, gobyerno nga mao tong trono ni David. Ang gobyerno sa tao sudlon man ni Kristo god. Siya yung puli. So karon kay iyang papel mapulpil lang gyud nga patyon siya aron mahimo sang Mesiyas, nagbilin siya og pulong nga padal-an niya mga laban ang iyang mga sumusunod, iyang tumutuo. Og ang ni-perform niya na dili basta-basta kay nahimo yung emperador. Sole emperor sa tibuok kalibutan nga kung unsa iyang tingog maoy mapa-implement. Nga kung unsa yang i-declare nga balaod, maoy ipatuman. Nya kay ang Roma may hari tibuok kalibutan ato, ang gigamit sa Ginoo nga mahimong kahimanan niya aron maundang ang pagpatay sa mga Kristiyano si Constantine the Great. Mao kana ang lig-on ug tataw nga giingon diha nga sayano gayod. No, di na magasulti si Kristo sa bingay kundi sayano gayod. So katuy ang gipangsangyaw sa kaniadto matagaan nagkatumanan og karon usa niini kaning Juan 14:16. Nahimong manglalaban. Mao binagi ingon diana sa Daniel City 8 nga dunay gamay nga sungay nga migula nga nagpamuno dagkong mga butang. Nga dunay duha ka mata. Si Constantino man na mamunay tinuod nga interpretation sa mahal magtudlo. Kay si Constantino ang milaban. Yun sa niya paglaban ang mga katauhan ni Kristo. Ingani mo guna. Pag implement sa Edict of Milan, makasulod na sa Roman state ang pagtulunan nga Kristiyano og katong pagtulunan sa mga Hudyo. Duha mo gani sulod dito sa state of Rome. Atong mga saserdote nga nagalutos ni Jesus, mga Hudyo, ang gitawag karong Judaism, o kanang subosunod sa mga apostoles nga magtiguman sa matag unang adlaw semana. Ang Sabado, nga mao tong mga Hudyo,
og ang Domingo nga mo'y unang adlaw semana mao kani sila ang nadawat dito sa state tungod sa Edict of Milan. So karon kaning duha libre nagsangyaw dito, nakasulod din dito. Munang dunay Sabadista, Domingista ditong panahon na. Mo na nga nakita man ni Constantino nga dunay panaglantugi, no? Nagadibatihay na, nasamok na, naggubot na iyahang estado dito. Dibatihay na kahit tinuod nga pagtulunan. Mao na nga si Constantino tungod sa iyang nakita sa iyang panaaw nga idaog siya sa gubat sa Milvian Bridge. Nakita man niya dito. Unsa man yang nakita? Nakita niya ang cross. Ug wa may lain nga grupo sa katawhan nga religious group sa kaniadto nga gadala og cross. Kanimang Domingista, no? Kanimang magtiguman sa unang adlaw semana nga Domingo. Ang katong mga Sabadista dito o Sabado, itong mga Hudyo nga ikapito ka adlaw kay sa Constantino mangod nagama mangod sa kalendaryo. Sa kaniadto, ang kalendaryo sa Hudyo unang adlaw, kaduhang adlaw, no, yung Shini, yung reason, yung Shini ana mga 1 2 3 4 ang ngalan. Pag abot ni Constantino nagama gyapon sa 7 days nga kalendar ang semana nga pareho ra pod sa kalendaryo sa Hudyo. Pero gitagaan niya ngalan mo nang unang adlaw Domingo, kaduha Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado ikapito. Munang matawag yan dito nga dunay Sabadista ug dunay Domingista. Ining duha ka pagtuo nga nisulod sa Roma, dunay gipili si Constantino nga maoy iyang ipabilin. Nga maoy iyahang dapigan. Ang iyang gidapigan may bawaan na to. Tungod kay nagpagawa siya og balaod. No? Sa March 7, 321 nagpagawa siya og balaod. Sa wala pa tong 324 nga battle na ni Licinius, doon na siya gipagawa nga balaod sa March 7, 321. Kung sa tong balaora, katong gitawag og Sandilo. Ang Sunday mo yung unang adlaw semana. Diin magtiguman ang mga sumusunod sa mga apostoles. Domingo gito. Dito man nakita ni Constantino ang cross sign nga dalon-dalon dito sa mga Kristiyano nga Domingista. Motoy nakahatag ni Constantino og dakong pagtuo nga kani mga katawhana, mao kani mga katawhan nga sumusunod ni Hesus Kristo. Kay mao pud tong yang nakita nga cross panaon nga idaog siya sa gubat. Mao na nga iyang gilabanan. Dili tong Sabadista dito nga mga Hudyo kun dili kadtong mga Domingista nga dalag cross. Muna nga sa March 7, 321 declare sa Sandilo. Nga ang adlaw iyo pahulay Sunday, unang adlaw semana. Mao to nga itabua. Ingana nga pagi. Munang katong husay namo gahapon nga ang laing adlaw nga gitumbok ni Pablo dili na Sabado kundi Domingo na. Kay kanang nabanaw si Kristo sa unang adlaw man sa semana nga ikapito sa pista sinapay nga way libadura. Nga diin ang balaod ng pista sinapay nga way libadura dunay balaang pagkatigom sa una og sa ikapito ka adlaw og walay pagabuhaton gawas sa pagkakanon. So igpapahulay kanang ikapito ka adlaw na ana nga pwede ra makalungag. Mao toy gi-adapt dayon ni Kristo nga gigama niya nga kapahulayan. Kay dili man ilalom ang anak sa tao sa adlaw pahulay. Di man siya under. So maka-create siya og pahulay nga dili na tong sa pamunit sa mana nga Sabado. Mao na nga didto dayon. Husay ra man ato kay ang tinod man to ipagwa, way dapig-dapig man Kung masakitan mo di mo kadawat og lain sing panimati kay kaan mo sa inyong na andan nga adlaw pahulay, inyo hapon na. Basta kay isulti na tong tinuod nga way lipod-lipod. Kay ang kamotoran maghatag mo tong kagawasan. Depende na og modawat mo dili. Wala po may gilaban sa ubang mga sikta diha kung Domingo ilang pagsimba may laban. Igol na magipamatud-an nga ning duha ka pahulay asay tinuod na ini nga iya ni Kristo nga iyang gipuli anang ipapahulay nga gimension ni Pablo nga laing adlaw. Anang gisgot sa pahulay nga laing adlaw. So karon dito ni Constantino na prove
Kaya nakita ni Constantino ang cross dito sa mga Domingista. Iya din gibalaod ang Sandilo. Munang protektado na yon. Ang tanang state dito sa Roma, basta adlaw Domingo, mo pahulay sila. Sirado ang mga tindahan, ana. Gawa sa tong pagbuhi o mga piniris sa mga ulipon, pwede sa magbuhi, ana. Doon ay exempted. Pero kasagaran mostly sirado yun. Anang Domingo, pahulay sila. Sunday as day of rest. Di, balaod to, no? Balaod to sa yuta. Kay balaod mo to sa gobyerno sa Roma. Ang pangutana karon, pwede ba to makirid? Nga balaod pod sa langit? Patang pwede mo yung kaya maigsoon. Kay gobyerno man to si Constantino sa Roma atong panahon na. Sa March 7, 321, sole emperor niya sa Roma. Nya kung atong subayon sulat ni Pablo, muna nga kung kamo nagasalig mo ni Pablo sa iyang mga sulat, kay ganahan mo kay na may mga doktrina nga nindot basahon diya. Pero madugay na itong basa ning kay Pablo, marag di na mo ganahan ni Pablo ba? Kaya ano man, madugay, masupak man sa inyong doktrina. Wadre, basahon na ito sulat ni Pablo sa Roma. Sulat niya sa taga Roma, 3C1, unsay gisulti din eh. Ano to ha? Kinahanglan ang tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamahanan, kay walay laing pagbulutan gawas sa gikan sa Dios ug ang mga anaa karon mga tinukod sa Dios. So tanawa ha. Kinahanglan tanang tao magpasakop nga masinugtanon sa mga punuan sa kagamahanan. Gobyerno man eh. Pailalom ta. Wabi na maparehistro inyong simbahan kay pailalom gyud. Kay ang tanan daw nga anaa karon mga tinukod sa Dios. O karon kay gobyerno mang ipasabot niya kato si Constantino gobyerno mo to sa Roma. So gikan sa langit to. Tinukod to sa Dios, pagbuot to sa Dios nga dunay sandilo. So dili kahadlukan. Kay ngano man? Maotoy. Maotoy timaan sa giingon nila sa Juan 14:16 nga manglalaban. Kung sa kaniadto, sa panahon nga nagsangyaw ang mga apostoles ni Hesus, gipang lutos. Kay ngano man magtiguman sila sa unang adlaw man semana. Dili man sa ikapito nga Sabado. Domingo man nila nga unang adlaw semana sa panahon ng Constantino, Domingo naman na may ngalan. Gipang lutos, gipang matay. Apil pagana si Pablo lutos. Pero na-convert siya. Kita sa milagro, nakita niya si Jesus, nabuta siya, tagag milagro na ayos siya, nahimo sang apostoles, katapusang apostoles ni Jesus. Muna, hagi pamatay ang mga Kristyano dito. Labi na dito sa Jerusalem. Kay Sabado ila dito, gipamatay ang mga Domingista dito. So karon ang kaning pulo nga manglalaban, labanan to sila. Kadtong mga magtiguman sa matag-unang adlaw semana, nga mga sumusunod sa mga apostoles, sumusunod ni Pablo, labanan sa Dios. Pero dili na si Jesus Kristo may literal nga mudo pa mo laban nila nga mapakita, dili na. Matud pa ni Kristo sa Juan 14:16, magpadala sa mga laban, mga muyo sa manglalaban, sa gikan samahan nga makig-uban kayo hangtod sa kang turan. Kinsa gigamit? Way lain, sumalas kay sayan, gigamit si Constantino, Constantine the Great, nga nahimong sole emperor sa Roman Empire, nga na-convert pagka-Christian, tungod sa iyang pagtuo, nituo siya sa damgo, mo na nga kanang damgo igsoon, dili kaduha-duhaan. Matod sa Ginoo diha, dili kaduha-duhaan ang damgo, matuod gayod. Labi na akong spiritual nga bahin. Kay makisulti man Ginoo sa halom katulugon. Job 33, no? Turo sa 15, basahon niyo din, makisulti ang Ginoo, pinagis sa damgo sa halom nga katulugon. Dito ka na nahitabo kay Constantino, damgo na to. Pero tungkol kay gituman niya ang damgo, nakadaw siya sa gubat. Nahimo siyang sole emperor. Munang kami, nagrespeto mi sa damgo, labi na og may kalabutan sa kamatuoran. Munang ayon ninyo, pang niya mairi, o ayon ninyo, ibasta-basta ang damgo. Kay, mao ka na ang pagi sa Diyos nga makigsulti sa tao. So kanang panaog gideklara nga sandilo ni Constantino sa March 7, 321 mao ni dakong timaan nga siya mao ang manglalaban sa mga Kristiyano nga tumutuo ni Kristo. Nga sa pulong ni Kristo Jesus padal-an niya manlaban kamo kadtong mga sumusunod ni Kristo, mga magtutuo Kristiyano nga magtiguman sa matag unang adlaw semana. So karon giunsa paglaban ni guwa ang usa ka Roman Emperor, nahimong sole emperor sa Roma, og nagama sa balaod. Gitawag og sandilo. Sunday. Nga day of rest ang Sunday. Inga na paglaban. Munang wala lutusan ang mga
Kristiyano, labi na tong Dominguista, wala na lutusa. Ha? Ang katong mga kuan dito, sa barista dito, ang mapugos gid sila. Nga pahulay sila og Domingo, di sila mamaligya. Tong balaura ni Constantino. Mao na timaan. Munang dili kaduduhaan ang kalam sa mga lutulo, perting tinuura kayo. Ug di gid mo tuon ini sa gamay, di gid mo wa gid mo kaluwasan, ngit-ngit pa sa alkitran yung kaluwasan ngano man. Kaya ang kamatuuran maghatag man og kaluwasan kagawasan. No, 1:32. So dili ta mo tuo sa kamatuuran nan adto ka mo tuo sa dili kamatuuran. Nya matod sa balang sulata ay pagsaksig bakak. Adunay dalan daw matarong. Apan ang unahan na ni ana kalaglagan. Kadahom mo nga matarong ang iyong gituhuan, mangyamid mo sa mua kay kaninyo tinuod jud kayo, kay high class nga doktrina gikan sa nasod, pero ang resulta dili di ay maoy tinuod. O sama ni Juan 14:16, sama yung deklarasyon ani kinsa man eh. Kinsa may fulfillment ini. Di mo makatudlo, kinsek fulfillment ang giingon ni Jesus nga magpadala sa manlaban aron mulaban kaninyo. Ha di mo katudlo ana. O wala na gitudlo na mo karon? Awa gyud. Zero pa mo sa tanang zero. No? Salamat mo ning kalama nga among gipadayag karon sa kahanginan. Alabi na itong nasa mga bukid-bukid karon, mga gabi ida. Kaya ang kugihan maminaw na katong mga radyo sa bukid. Kaya pag gabi ana, relax na sila. Radyo na may madali ana. Ang ito gawas na TV pero sagaran na radyo na sila. Oh. Kadungog sila na yun eh. No? Mabati gugmang uban kay tinuod kini. Ha? Tinuod gyud kayo. Ang nahimong mga laban na gihangyo din ni Kristo sa amahan, si Constantino ay katumanan. Ugi kanya to wala na dayon. Mahitabo ang Kristiyano gilutos sa mga emperador. No? Padayon na dayon. Hangtod karon kay nganuman. Pinagi ni Constantino, no? Ang Roman Empire sa una, mopadala na dayon mga ekspedisyon, mopadala na siya mga sundalo, mga dunay mga pare, mga bishop, obispo, nahitabo dayon nga kadang Espanya ug ang Portugal nahimo na dayon. Nga nahimo na sila nga sila ang two Catholic kingdoms. O diyan naman dayon, kanang Catholic tinuod man gina, nang Catholic isugo man sa Ginoo. Kay sila man ang nag-una ni ana. Katulan si Constantino, walang dawata po nila karon kay pagano lagi daw kasi Constantino magod nagpabautismo sa pagkristyano, katong atol na nga himatyo na siya. Dito sa nagpabautismo pa Kristiyano. Nang nagbautismo pag niya, kato pag yung Arianism. Dili mo to ang Trinity. Nga si Kristo anak ra gyud. Nasako na sila. Kaya wa man bautismoan sa ilang pare dito man sa Arianism. Pero dili na mo ato ang kuan diha. Ato diha na nga ang buhat na tong palabihon atong witnessan ng buhat ni Constantino. Tinuod siya nga manglalaban. Siya gayud ang giingon sa Juan 14:16 nga ako mga muyo samahan o kamo iyang pagatagan og laing manlaban nga makig-uban kanyo hangtod sa kangturan. Muna nga ang Christianity wa gid mawala gikan adto panahon ni Constantino. Hantod nga ni daghan kayo tibuok kalibutan. 1 billion to 2 billion na kayo ang Kristiyano sa tibuok kalibutan. Mo'y pinakadako nga denomination grupo sa religion tibuok kalibutan ang Christianity. Na kung wala si Constantino nagpaluyo ni ini, kung wala niya labani, ang mga sumusunod sa mga apostoles nga magtiguman sa matag unang adlaw semana o kanang Domingo. Og wala si Constantino nga emperador. Ambot og napabay Kristiyano karon og nabilin ka. Hulot man gid pamatay sila. Kaya gipamatay man gid mga tumutuo sa mga apostoles. Mao na mga kisunan ang kamatuoran ni ana. Munang tin-aw kayog tataw, no? Si Constantino mao'y katumanan ni ana. O kanang giingon di ana sa Daniel City 8, napakatay time ani at lami pa na ihusay unta no. Puro mura gamay lang oras siguro bilin. So mo na nga maigsuon no sa sunod na pud nga panahon na. So mo na nga akong gipamatud-an nga ang manlalaban nga mao'y gisangunan ni Kristo nga aron manalipod sa iyang mga magtutuo mao si Constantine the Great. Pinaagi kana sa cross nga iyang nakita dito sa iyang pananawon sa Damgo sa October 27, 312 ug sa pagka-October 28 daw sa gubat kay gi-apply niya ang cross sa mga taming sa armor, body armor sa mga sundalo.
Unang nituo si Constantino niadtong pundok sa mga Kristiyano nga nagdala-dalag cross nga mga Dominguista. Nang tinuod yun. No? Ngunang adlaw ipahulay, Domingo gayod. Pero, sa mga naandan karon ang ilang gihimo karon simba man. Simbahon, magsimba man sila adlaw pahulay. Pero mabot ng panahon, nga kanang adlaw pahulay sama sa mong gina-practice, mo pahulay di kag Domingo. Walay simba may tabo ana. Pahulay gud na pahulay nga. Dili mo pahulay imong lawas na kanang magsimba ka gatrabaho man kana. No? Mulakaw ka trabaho man na, mag-istorya ka trabaho, maminaw ka gatrabaho man ka kanang pagsimba. Klase man na, klase man sa spiritual. Pahulay gyud, abot ang panahon Domingo pahulay gid siya. Tagaan gyud tong lawas nga maka-regenerate sa to mga cells. Aron nga dili ta dali matigulang, batan-on ta kanunay. Sana sa plano po sa Ginoo makita atong lawas kinalag pahulay sumala sa sinsya pod. Science. Mao na. No? Pwede na to pod biyaan ng Sabado. Kay sa mua ang Sabado ting simba po na sa mua. Pwede lagi po na mabiyaan ng mga Sabadista. Kay gibalik man na sa Ginoo. Gipotol sila pero gibalik sila sa 1843 dito si William Miller o gisalaw ni Ellen G. White sa 1843 tungod kana sa 2,300 sa Daniel 8:13-14 dunay 2,300 ka mga tuig nga magikan dito sa 457 muna nga 1843 no nga ang tinuod nga husay ni ana mubalik ang Sabadista. So karon duha karon Sabadista ug Dominguista. Pero sa mua walay problema na kay ang Sabado na mo tingtigom kay ang mga Sabadista wa man magpahulay na og Sabado sila kay kanang mong Sabado panahon ni Moises mapahulay na silang balong-balong way mo gawas. Gibawal gid mo gawas, bawal gid mangahoy, gipatay itong tawo nga nangahoy ana adlaw Sabado, wa di pwede manggawas. Nya karon sila kay manggawas manimba naman. So wala mo align sa balaod ni Moises nga ilang gisunod. Nga ilang dalo na mga teksto katapong teksto anang wala yung pagkabuhaton gawas bakanon so pwede na maglungag, pwede na mangahoy. Nya kay kanang nga balaora sa tinapay man nga way libadura nga balaod, dili mo na mao dito kay Moises sa mana. So dili pwede. Nga dalon mo ang balaod, imo inyong dalon i-appeal sa inyong doktrina aron mahimong pwede na maglungag. Sipyat na. Dili na mo kamatuoran. Doktrina kurambos nga gasagol na dili na mao tinuod nga hustisya na. Mao na. Nga sila karon ingon sila gapahulay pero gasimba man wa nagpahulay. Pero okay na kay ang pahulay Domingo yun. Mo na nga mo simba Sabado pagka Domingo pahulay ta. So ingana ang sistema sa bag-ong kapahulayan ni Kristo. Mao man gud kay ato mo ning tagaag hukom kay gadibate sila hangtod karon unsoy tinuod nga adlaw pahulay, gadibate sila. No, Sabadista ug Dominguista gadibate sila. Hangtod karon walay gadaog nila. Kaya nga naman, ay nga ang usam ingon nga tinuod nga babasa gid Sabado gid sa Biblia. Kay tinuod gid nga Sabado mo ganang kanang pahulay sa mga Hudiyo. Ang equivalent na Sabado gina kay pito ka adlaw lang kalendaryo ang semana dito pito ka adlaw man. Sa kang Gregorio pito pod ka adlaw. Kapito Sabado man, di Sabado gid ang equivalent ana. Pag diri na po ka sa Dominguista, Domingo, ingon po sila kanay may adlaw pahulay, ingon po sa Sabadista asa mabasa. Wa po yung basa. Pero ilang pamatudan. Ang karon sa pamatuod. Mao lagi nga kinahanglan tagaan nato husay pinaga sa isayan. Pagingon ni Pablo magisgot og laing adlaw, ali na po na Sabado. O pero kay time naman ta. So mao na nga sunod nga panahon pag so no, mao na nga kaning kaalaman sa malmutudlo dili gini basta kay magisgot kita sa isayan ini aron nga ang sulat sa walang kasulatan dun nagi matuuran nga natuman gayud apan kay mamutugot ang gutlo. No, sa nga taknaa karon nga gigahin na yung programa nato singiran sa mga serdote. So sa mao nga istasyon DXGR 89.9 mabalik kami. Kasunod nga gayon. Sa ngalan sa malamutulod sa Supreme Divine Master Pope Junito G. Yabo, kaninyong igsoon kay Rumi Ibon Tigaw, magayon kaninyo. Mayong gabi, udang salamat sa inyong pagpamati.